337 ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPS 1 nawadan og trabaho human hingpit nga mihunong ang operasyon sa naasoy kompanya. Ania exclusive report. Nag-ulos-ulos pagdangop sa peso Lapu-Lapu ang 290 sa 337 ka mga trabahante sa usa ka electronic solution provider sa MEPS 1 human sila nawadi og trabaho sukad niadtong Setyembre 9. Buot nilang magpatabang sa peso Lapu-Lapu nga makakuha og ayuda ug mga kahigayunan nga makatrabaho. Usa sa labing apektado kanila ang production worker nga si Connie, di tinuod nga pangan kinsa usa ka single mom. Nag-inusara niyang gibuhi ang upat niya ka mga anak human nagkabuwag sa iyang bana. Tulo high school ang usa elementary, mga needs sa mga bata. Ya ako na biya usa yung taon nagbuhi sa kong anak. Setyembre 5, dihang gipahibaw sila sa ilang kumpanya pinaagi sa social media post nga magpatawag og tigom ang management sa Setyembre 9. Apan ang pagtuo nila nga basin minusan lang og mga trabahante ang kumpanya, hingpit naman di ay kining sirad-an. Mo to na shock mostly ga namo tanan kay o mi nag-expect nga ni-announce sila nga mag-close na sila nya di na mi kabalik. Og niadtong Setyembre 25, nadawat nila ang ilang last pay. Sa notice of termination nga gilwatan sa kumpanya, gipahibaw ni ini nga hatagan og half-month salary, matag year of service, accrued leaves o 13th month pay ang tanang apektadong trabahante. Amo lang pud nang i-fight ba nga dapat ihatag na lang kita nila kay mandated by dole nga 1 month dapat ang madawat, so muna amo pud nang i-fight nga mahatag nila sa amo. Matod ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga nahinabi na niya ang HR manager sa maong kumpanya kinsa misado sab nga mopada og kompletong listahan sa mga apektadong trabahante. So kanira gyud siya mao garantiya nga half month per year of service, and of course the 13th month and others, no. So kung doon ay gisaad ang management nga additional 1/2, wala may gihisgot ang HR namo. Severe financial losses, financial reverses ang gibutyag nga hinungdan sa kumpanya nga rason sa ilang pagpanira. Ang mga apektadong trabahante i-endorse sa peso Lapu-Lapu ngadto sa DSWD 7 alang sa financial assistance ug DOLE 7 alang sa livelihood assistance. We will ask from here also sa City Hall, through sa ato ang CSWDO or perhaps even in other offices there is a Lapu-Lapu City Government nga pasinan sila imahatag nga dugang nga ayuda. May tulo ka local job fair usab nga pasiugdahan ang peso Lapu-Lapu karong Oktubre ug laing local ug overseas job fair sa Nobyembre 8. Diin mamahimong maka-apply ang mga apektadong trabahante. 2009, nagsugod ang operasyon sa naasoy electronic solution provider kansang produkto mga PCB. Pebrero 29 ning tuiga, mipatuman og redundancy ang naasoy kompanya ngadto sa 40 niini ka mga trabahante. Ug sa hingpit nga pagsira sa ilang operasyon niadtong Oktubre 9, 337 ka mga trabahante ang nawadan og trabaho. Sukad 2023, moabot na sa 7,883 ka mga trabahante sa MEPS ang nawada ng trabaho nunod sa redundancy, restructuring ug retrenchment. Samtang 7 na ka mga locators sa MEPS ang hingpit nga mihunong sa ilang operasyon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.